Ang kalinaw maana kaninyo, ang akong kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo busa ayaw kamo kahadlok. Juan Kapitulo 14 versikulo 27. Ang kalinaw usa ka dakong Dios nung grasya o gasa nga kinahanglan gyud nato dawaton aron mamahimutang ligdong ug lig-on nga Kristohanon or sumusunod ni Kristo. Ang kalinaw wala gyud ni magpasabot nga wala na gyud tay problema, wala na gyud tay kalisdanan. Kundi ang kalinaw mao gyud ang presensya ni Kristo diha or taliwala sa ato ang mga kalisdanan, mga problema sa kinabuhi. Mao bitaw nga kinahanglan nato kuptan ug atong ipaambit usab ang atong kalinaw nga nadawat ni Kristo.